Mga bay, di ana ang mga balita sa Visayas ug sa Mindanao. Walay ghost project sa Cebu. Mauni ang nigawas sa initial investigation sa NBI. Pero kadaghanan ana mga substandard. Mobalita kanato si Dale Israel gikan sa One News Cebu. Dale, unsa maning mga kaning mga substandard projects, asa man ni sila? Mayong hapon or mayong udto, Chiki. Ang 15 pa lang ka mga flood control projects ang naadto sa NBI or National Bureau of Investigation Center Visayas out of the 414 ka mga projects or flood control projects dito sa Subo. O nya mostly ani nila mga substandard, walay ghost project dito sa Cebu pero kasagaran aning mga kontraktor nga nagbuhat og mga project dito sa Cebu ang Kirante Construction, Venere Construction o Cal Construction. Unya kaning mga substandard nakita nila ngadto sa Malabuyok o sa other southern towns sa Cebu. Tungod kay bago pa lang siya nahimo ang kanilang mga proyekto, nagaguba na dayon mo nanggingon nila nga substandard kini pero tanawon pa ni og mga technical expert gikan sa COA una sila mo submit ngadto sa central office nila sa NBI 7. Chiki? Sakto naman sad. Sige, maghuwat na lang mig-update bahin ana Dale Israel. Daghan kayong salamat. Mga bay, dito nasadta sa Davao, no? Kay ang ilang plano, dili ilang flood control projects ang imbestigahan karon. So, mobalita ka nato si Bril Montalvo, gikan sa News 5 Mindanao. Bril, ang pangutana, kanusa manisugdan ang investigasyon? Chiki, gibutyag karon sa NBI Davao nga gisugdan na nila ang ilahang investigasyon mahitungod ni ining maanumalyang flood control project sa DPWH diri sa Rehiyon 11. Ang maong investigasyon subay pag-usab may tungod sa korupsyon nga nahitabo sa flood control project sa nasod. Sumala sa NBI nakadawat matud pa silang direktiba gikan sa ilahang head office nga imbestigahan tanang proyekto sa DPWH 11 kung aduna ba kini anomalya. Giklaro sa buhatan nga dili lang mga flood control projects ang ilang imbestigahan, lakip na ang mga tulay, school buildings, road concreting, flyover projects ug uban pa. Nakigpulong na sab sila sa buhatan sa DPWH 11 aron pangayoon tanang dokumento sa ilang mga proyekto sa rehiyon. Lakip nga imbestigahan sab ang mga district engineer sa rehiyon. Dugang sa NBI 11 nga magsugod ang ilang investigasyon gikan sa tuig 2016 sa panahon ni kaning Pangulong Rodrigo Duterte hangtod sa present administration ni Pangulong Bongbong Marcos. Chiki, sumala sa NBI 11 nga mulungtad og anaa sa 3 ka bulan ang ilang himuong investigasyon. Giklaro sab karon sa NBI 11 nga managot gilayon kining mga nasangkot ni ining mga maanumalyang flood control project o ubang proyekto diri sa Rehiyon 11 sa ilahang mga tukmang kaso. Chiki. Maumang gyud dapat mahitabo, Bril. Daghan kayong salamat sa paghatod namo sa balita. Bril Montalvo gikan sa News 5 Mindanao. Mga bay, magkuyog na sa taugma para sa mga balita sa Visayas ug sa Mindanao. Ako si Chiki Verhel.